Atong hisgutan ang langgam nga manunukob. Isaya Kapitulo 46, versikulo 11, gikan sa sidlakan, nagtawag akog langgam nga manunukob, gikan sa layong yuta. Tao nga mubuhat sa akong gilaraw, oo ako nang gisulti, mahimo gayud. Nakaplano nako og matuman kini. Unsa man di ay ang langgam nga manunukob? Pinasikad sa teksto sa Isaya Kapitulo 46, versikulo 3 hangtod 11, ang Diyos nasako sa Israelita, kay nagsimba sila og Diyos-Diyos. Nasako ang Diyos kay naghimo sila og mga Diyos-Diyos nga bulawan og silver og gisimba nila. Gisultihan niya sila sa ilang pagkamalapason o giingnan niya sila nga iyang tawgon ang langgam nga manunukob nga mao ang ravenous bird. Ang raven nga langgam kulor itom. Kini nga langgam nga manunukob o ravenous bird mukaon o mapatayng lawas sa kahyupan, insekto o labi na tao o unahon pagkaon ang mga mata murag nagkaon og grapes. Kini nga langgam sama sa kakawatan nga mudayb kanimo nga wala nimo damha. Kini nga langgam giila nga hugaw o gidili nga kanon. Sinuwa nagpalupad og salampati og langgam nga manunukob o raven. Ang salampati mibalik pero ang raven o langgam nga manunukob wala mibalik kay sige kaon sa mapatayng lawas nga nanglutaw tungod sa lunok. Genesis Kapitulo 15, versikulo 11, ang ravenous bird o langgam nga manunukob miabot og nagtinguha pagkawat sa sakripisyo ni Abraham. Ezekiel Kapitulo 39, versikulo 4, mahulog ka sa bukid sa Israel uban sa imong panon nga kasundaluhan og sa imong kaanib, ipatukob tamo sa mga langgam og mga bangis nga mananap. Usa lamang ang tumungano nga ang Dios nagtawag sa langgam nga manunukob o ravenous bird, gikan sa sidlakan sa pag-adto sa yuta sa Israel, aron sa pagkaon sa mapatayng lawas sa mga Diyos-Diyos. Kulba day kaayo kung kini nga titulo ang kunon sa tao.